morning guys! Good morning, good morning, good morning. Now guys, I'm preparing for my next vlog. So stay tuned and I'll be right back. Okay, bye! I'm back! So guys, this is my finished products ang makeover. Thank you to my makeup artist nga bonggang-bonggang amiga na nga supported dyan mo. So anyways guys, before anything else, I will introduce again myself. Who am I? Who you are? Charot. Iring. I'm Cindy from Anda, Bohol. So guys, this is my second vlog. Ang ilang ipa-challenge na ko is mudong ko sa fish pond to swimming dito, mag-swimming ko, then something, yeah, manguhag pagungon guys, manguhatag pagungon ato guys, manginhas ko sa fish pond. So guys, nakauna-una jud ko nga, wow, this is it, mauna jud ni, di na jud mapugngan guys, nga mudong na jud ko fish pond. Since bata pa ko guys, di ko ka-imagine ha, talawan kog fish pond guys, kay madlok kog tangkig, madlok kog sisi or something, whatever, madlok jud ko guys, okay lang tatog dagat guys, no, kay murag makitaan man nato, busa itong matumban, kay murag lamdag-lamdag ang dagat guys, pero ang fish pond nit-nit guys, yung tunog nato dito makita, oh my god, di na to may bawon nagunsa inaas atong matumban, kay kina, ituman ba yan ng fish pond guys. So guys, this is it. So ubani ko sa ako ang paglagway, paglakaw padung sa fish pond sa pagpanguhag pagungon guys. So I hope you will enjoy. Malipay mo, makapalipay ko ninyo sa ako ang second vlog today. So guys, I hope you will like it and I'll be right back. Okay, bye bye. Along, tanaw lang. Ngana kay Padora. Ngana. That's it, guys. Or else na. Laban. Laban, guys. Sabi nga na may how. Okay ra, dami dako ni buyon. So go ato na ka. Masuk lang. And we are here! Guys, this is it! Kita ba na guys? Dala kong lugsungon guys. Manita ko pagungon. So, actually, nagdala ko sila na basudas pagungon guys. So, oh my god, good luck to me. Good luck sa mga tangkig o mga kaunsa pa na yung mga nilalang sa ilaw sa fish pond. Oh my god, bayat, mabuhan ko. So guys, let's start it! Oh my god. Tana. Yes, dala ko sudlanan sa mga pagungon. So guys, this is it. Yaya, come over here. Okay. Go, laban. Laban. Abas, dala na ka. Mo ni siya nga ho ang katabang sa akong pagungon guys, ha? Sige, oh, dapat ako. So guys, let's start it. Go!
Murag lang something daw nakuha, oh. Uy! Bakit pagungon? Uy, nakapagog suka, bulahan. Pasabaw, oh, bulahan. Sama ba yan? Wow! Again! Pagungon! Oh, Ay, punta! murag lahi daw nakuha. Murag, pangdungag daw nakuha. Kahoy! Bulahan ba, oy, kahoy! Pagungon na pangitama yun din ang kahoy. Atay rin ang pagkahoy ba? Ay, sa banyo, asa daw mga pagbungon. Uy, murag ito yung something sa di pa, mang tonglay. Doon din kami naman. Pwede na ko mapilya. Nabasa. Di pa tayo sa mga buong, murag lahi sa bawa. Kaib mang gagawin. Murag may nakuha ka pagbungon sa right. Diya, pagbungon. Oh, pagbungon. Guys! Pagungon is real! Oh, gagmay pagungon. Dagan tagkuha, guys. Marami ka lang itag maghihon na sila. Aray, Sa kaniwi. nabiguan ko putot. Jitters pa lang po. Oh, dyan ako dahil sa doon mataan. Uy, tayo nangamang! Uy! Nakitaunahan ba yun? Dali ba yun? Nakitaunahan ba yun? Uy! Guys, come over here! Umatin me! Manguha pa kung mga kita guys! Lom na kuno na natin. At dyan natin. Ha? Lom na kuno na anak ko ni Pagi. Uy, saan kasi mapilin? Pagi rabi to, sa kilo rabi sa kwaon. Ay, pangana. Mas last along kaysa Pagi. Ay, ang gaon, mahal pala ba ni pang alko pala ba ng gaon? Ay, ang gaon. Tayo, ang glota. Ayat lang, isang sa ulit kanal. Dali na guys, hindi na natag. Magungon ha. Pagtaon na ni mo sila ni. Igor akong sundan na oh. Mana na Oh, ako ha? yeah. Ilaga na Jud. Yes. Ana, dapat. Napagpugi na dyan na. Hindi dyan tagtama na ni kabayan natin isuwa no. Kaya kita mo kong iwa dyan tayo isuwa. Wala na. Ay, murag lahi na dyan. Murag Pagungon. lahi na manaputang tiil. Ginoo ko sa kitang mata. Tugo pa sa iya. Ha? Murag matusok na dyan tiil. Another pagungon. Woo! Dahil nagkahan na nabita ba yun? Ano ba ka? Pakugi along. Pagpugi ba yun? Kaya natin sunod adlaw. Kawan na naman tayo kaunan eh. Oh, another pagungon. Ah, nada ba? Oh. Okay, di ba? Nagpagungon na Fishpond Pagungon. Nag-aaram din ni. Oh, diya, oh. Huwag tayo sudan aram Uy, din hapit ni. na mapuno di ay. Abas, another pagungons guys. Oh, see. Naaris ko isuwa sa adlaw na ni. Dani na sa pani. Sa pagkapkap na lang sa tumakamot no. Di Murag na lahi dyan daw na Lain naman ikaman. ang kawan o kahoy. Ginuo ko Murag sa na dyan isma. matusok sa untiin. Uy, ginuo ko sani naman ni. Ginuo ko. Murag na Ginuo dyan. ko hani naman to. Murag na dyan na maak, madam. Uy, sani naman ni. Ay, ginaw ko agad
Asa ba uy? Ay! Dagan ay siya di masaulaw kay kuan. Ginuko na may pagungon siguro na yan, may. Yeah! Ano din pagungon? Ano din pagungon, guys? Yan. Ay, ginuko nila Yan, yun. di ba nakita ang kuan sister? Oh. Laban yapon. Laban lang tano para makasuwa ta. O, yan ni. Kat na uy, lagu-lagu na. Yan ni, dahil dyan yung mangita. Tagpagungon, ilalim. Exit na ka. Pero direct pagungon di pak. Abas. Exit na ka tayo mo. Dili, bayot. Balik, dali, bayot. Balik, dali. Balik, dali, bayot. O, matabang umal, bayot. Ginoo ko tabangin ko na rin para natin. Isuwas, sunadlaw. Ay, di ba ka-exit na makaniha? Manimaho pong puan. Ay! Ha? Nakulit, bayot. Okay, cool na. Daghan akong kuha, guys. So, it's time to ligo. What's up? Aliw sa kubayot, eh. Ipatalawa sila sa akong kuha nga, pagungon. Dali ah. Matalawa ba yun? Na. Kalma na. Ito mo init sa sinil. Init sa sinil sa uy. Ano to ko sinil. Domog na yan. Domog na yan. Iyan, tigil, pang. Ayan, tindaw ka naman nilang. Langoy na. Go! Ako mga rilong. Oh my god, sisihan naman ako kamarang kong gilip. Laban. Laban lang, pe! Wow, lami ang mag-swimming, aning. Lami ako mag-swimming sa kuan. Oy, fish pond. Alam mo, Matching kung ako nasa kapag dami ako masakit na mata. Lusyon isa sa jalong. Lusyon ni glapok. Ay, si Luluwa na ba? Grabe, ang na ba yung rusa na? Ay, ginawa ko. Sude! Mga bayan! Tagay! Woo! Dato na na. Bisa kayo. Mag-swimming ka, tunahan. Hindi mo ba ko ni mo? Tawalo. Kaya ba yun? Hindi ako magmusugid kita ng lubig mo eh. Ikaran ka! Kaya ba yun? Kapag ako na, dali! Hindi nga ka! Go. Ano ko ikaw makagain mo ito ba? Ah! Ay. Balik. Balik. Laban. Agay lang! Ah! Mami, gagmay lang nakuha. Banta nila. Banta di ko. Ano na ba dito? Di ba nga? Ako na pala ibabanin siya. Balik lang. Ako na pala na ito. Unahan pa kayo na ba? Nababay ko dyan. Ako na. Naupo nito sa siya. Di ka na. Dubong ako ko. Grabe ko ka oy. Bugata. Mamawat sa bayan. Lihok sa kasulian at tumok ako. Hindi ka na ba? Silawan. Silawan. Opo mo yan. Ah! Bigoy! Aray ko! Aray ko! Na-enjoy siya kong swimming kari guys! Ate Mana, gusto mo join mo ari lami kayo. Lami ang nililigog. Fishpond bayot na pila na ka nakaligog fishpond bayot. Kas pa. Tapos apa karon ba dai pares dai dalan ni bayot na. Baba na dili. Baba ta. Tapos na ko na to. Si Princess na luwa ka. Si Princess. Ako makakaibag da. Uli! Aray ko! Uy, hindi ba ako nakuntanan? Alam mo sa koke. Sarang mo yung talang. At tumulad
Oh, Dali na! Dali! Sakatan! Bako! Dali ka, sakatan na to! Dali! Mana na to, swimming ko? Swimming? Ba ako? Ay, ako, kanina ako na sila. Ako, dali na! Kaya pa meron bako. huwag magbitag, anak magtarang. Kahit si Manoy, sincere. Laban. Saka kunuhay ka dali. Sayang bikuan. Ano? Sayang gameplay, Josh. Bata-bata. Sayang Makin. Sa pamilya baka nalabay ka nung inanada po. Saka tabakawan ng pre, guys. May na nagligo, guys. Bakaw na bakaw, guys. Bakaw na po. Ayan, Ano ka tapos babaw? Baka kasabay nga na ni Uy. Basta kay bang group, sa English ba? Bakawan Bakaw on na baka yan. na na. Agoy kulong sa. Abas. Suri magagawa. Guys, kala pugapok ko, guys. Ihang ako swimming, guys. Pahuwi sa kulis ka bakawan, guys, ha. Ayan. With my partner. Introducing myself sa ako ang vlog Bayots. Hi everyone, this is Gemma Princess Deenzonklear. Kaban ko natin si Hindi karon. Karoon nga vlog. Karon Ikaw naglaga ka tayo ba? Saka pa tayo ba ta? Usos, nagtatmadyo ko. Oy, hindi ko. Sige na, muro bitaw pag Di ko, tukpo. di ko kawatan. Dali na, dali. Ako pa, hawi, pag tukpo. Muro ko siya, tukpo. Pas-pas, dali mo. Kat-kat yung bayutan, eh. Kat-kat na bayot. Kat mo. Ito sa akong lamig nga skin. Para sa nagnangutan na naho nga anong lami ko kung panit. Charot, lami ba di ay sa puti nga panit naho mo ni siya, guys. Mo siya sikreto, guys, ha. Dali na. Muna yung nakuha ko pagungon, guys, oh. This is it, pansit na ako ikasuwa. Oh, agay! Aray tayong basa mo rin nanusok sa tiyan. Agay! Kulingan ni, agay! O na. Ano ba ni? Anak ko natumbang pagungon. Bantog arang nanupok sa tiil. Mauna ni siya. Madlang peps. Sunan ako ipagsudan. Ako na ning lami ko rin ako mga 2 to 3 days. Then, wow, lami ni siya sunuban. Super. Okay na ni, mga 2 kilo na po ni. Pagungon. Ano na? Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Look, dagan na tagsudan para sunod adlaw. Sana, inuupo din Rampa punong kasada. Dali, mangitag sudan. Yan ni Juni. Sa ako naman itang pobre ram lagi tag, ilo ko maning kamutat. So guys, I'm finished. Accepted ko, no? Challenge accepted, guys. So it's time to go home. And dala-dala may pagongons. And
ana. Mao na siya ang akong kuha sa fish pond. So, guys, thank you for watching. I hope you like it. I hope you enjoy. And guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like, and comment down below. Okay? Thank you. God bless all. Mwah.